Nangolekta na og water sample ang taga Department of Environment and Natural Resources gikan sa Suwawan River, Suwawan Marilog District, Davao City, pasado alas 11 sa buntag kaganiha Agosto 2. Kini aron mapalawman ang investigasyon ug masuta kung positibo ba sa makahilo nga kemikal ang sapa sa Suwawan human gituuhang midagayday ang kemikal gikan sa usa ka tanker nga nahulog sa pangpang daplin sa dalan pasado alas 11 kagabi Agosto 1. Sumala sa taga DENR, 5 kaadlaw pa gikan karon mugawas ang ilang findings ug didto mahibaw-an kung unsa nga klase sa kemikal nga nahimong hinungdan sa kamatayon sa isda ug unya ang perdisyon niini sa mga tawo. Daling nag-inspeksyon ang taga City Disaster Risk Reduction and Management Office aron tan-awon ug sutaon ang sitwasyon aron malikay ang katawhan sa dugang perdisyon kung anaaman. Base sa itong initial nga research, so medyo poisonous gini siya. But as of the kung doon naging sa gitawag nga irritants, kung doon ay contact nga kuan, poisonous gid siya, no? Pero as to the details, dili ko kay story na kay that's beyond my knowledge. But one thing for sure, kini siya nga klaseng chemical, delikado gini kung doon ay direct human contact. Nangaita og tabang sa to ang DNR EMB kay sila gyud ang makadetermine na, no? Kay sila ang doon nagyoy expertise. So mo na nga sila gyud atong gitawagan para makakadak ang investigation. Gisusi sab sa taga City Agri ang lugar, pinaagi sa pagpalupad og drone aron ilang masayran ang gilapdon sa danyos nga posibleng naapektuhan sa nahitabong insidente. Sumala sa mga residente, nakatulog na sila apan nakadungog sila og kusog nga lagubo. Sa ilang pagsusi, ilang nasayran nga nahulog sa pangpang ang tangker ug posibleng nabangga una kini sa poste, una nahulog sanglit makita sa lugar nga natumba ang poste sa kuryente nga duol sa balay sa mga residente. Oh, kadungog mi. Mo pay pag na mubuting buto man gyud. Wala mo dito ma'am no dayon. Wala, diri naman pug ko sir kaya ako ba na adto man dito. Pero ako diri di ko mo adto to kay mahadlok ko nay patay. Mo to siya nga nalagi daw sa kinanahog tangker. Sa report sa Marilog Police, gila niini ang namatay nga driver nga si Pasiano Flores Doydura Jr., 39 anyos, ug residente sa Purok 1, Barangay Tubo-Tubo, Moncayo, Compostela Valley. Samtang ang pahinante nga naapakaron sa ospital, gilang si Jerwin Tumiklas Ginandam, 27 anyos. Nakarehistro ang sakyanan sa ngalan ni Jeril Balyares, residente sa Zamora Street, Maluloyon, Molavi, Zamboanga del Sur. Sa report sa kapulisan, gisaysay ni Ginandam nga ilang gilawig ang Davao-Bukidnon National Highway paingon sa Davao City ug sa ilang pagbahada dunay misugat kanila nga mikawit sa ilang linya, hinungdan nga gikabig sa driver ang iyang sakyanan, hinungdan nga nahagbong sila sa pangpang. Anana karon sa St. Peter Funeral Home sa Kalinan ang patayng lawas ni Doydura. Nabtan pa sa Newsline team ang mga personahe sa Environmental Management Bureau apan nagdumili kining magpa-interview. Alas 11 nahitabo ang insidente ug tungod kay walay signal sa inisgutang lugar, pasado alas 7 na sa buntag kaganiha, nakuha sa Urban Search and Rescue Unit sa Central 911 ang patayng lawas sa driver sa tanker truck nga nahagbong sa pangpang. Dali sab dayong gidala sa ospital ang pahinante. Nadugay ang mga rescuers sa paghawa sa patayng lawas sa driver, sanglit, isug ug baho ang kemikal nga karga sa tanker. Kargadog caustic soda o nailhan nga sodium hydroxide ang tanker. Ang sodium hydroxide, usa ka chemical nga common nga ginagamit para sa acid-base titration. Ang sodium hydroxide sagad gamiton isip salt spray testing, gamiton sa pagpanglimpyo, paghimog sabon, pagtanggal sa mga nabara, relaxer, paint remover, pH control of the solution, esterification and transesterification, gamiton usab kini sa pag-eksperimento ug uban pa. Gitabangan sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection 911 ug Disaster Office ang pagclearing sa lugar aron malikay sa kadaot ng katawhan. Nanawagan si Baluran ug ang 911 sa tanang residente sa lugar ug sa mga kasikbit nga mga barangay ug sa mga lugar nga modagayday ang Davao River nga mag-amping kay peligroso ang kemikal. Nanawagan na sab ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa tanang residente sa Davao nga dili usa maligo, mamingwit sa mga sapa sa Davao River karong mga panahona. Ang Suwawan River, usa sa mga sapa nga nasumpay ang dagayday sa tubig sa Davao River, maong kinahanglang maglikay. Nahulog dito sa nag-spill dito sa sa Suwawan River. Nakita mo ko na mo nga namatay nga mga isda. So delikado siya. So meaning harmful yung chemicals kaya nga nung patay gani ang isda. Dili lang usa sila, no? Ang ganing mga activities within the Davao River and Suwawan River from Suwawan area
na dili lang usa pag-swimming, pag-fishing, no, along Davao River kay Ang Davao River ang ikatulong pinakadakong sapa sa Southern Mindanao kung diin dito magtapok ang tubig gikan sa mga sapa sa Suwawan, Tamugan, Lamanan ug Siaw River kay tungod duol kini sa kabukiran. Ang Davao River dunay kapasidad nga makahatag og 70 hangtod 80 ka kubiko sa tubig matag segundo sa baba sa sapa. Ang tubig nga gikan dinhi ginagamit pangligo, panghugas ug dunay mangisda. Usasab kini sa ginagamit sa irigasyon ug dunay river rafting sa Barangay Lacson. Usasab kini sa ginakuhaan og grava ug balas sa Davao City. Ing ani ka mahinungdanon ang Davao River. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.